The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 2:9, Eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love Him. Ephesians 2:4-7, But God, who is rich in mercy, because of His great love with which He loved us, even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up together, and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus, that in the ages to come He might show the exceeding riches of His grace and His kindness toward us in Christ Jesus. Colossians 3:1-2, If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on the earth. Galatians 2:20, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Before we start our Bible study nining adlaw, sa masdandan, ikinahanglan nga itong pagsugid sa itong mga salang nabuhat nining adlaw. 1 John 1:9 says, If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, the issue you're facing is not confession of your sins. It is using your free will so you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 again, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magandam tas tong kaugalingon, magampot ta sa hilom. Magampot bala na mga Dios, nagpasalamat kami kanimo unas tanan niining lain na sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo uban sa maayong panglawas ug kalanti pa sa mong panguna-huna, kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma ug sa imong grasya. Dili kami takos apan ikaw na matinumanon mangyod sa imong mga saad. Ani kami karon sa among pagpadayon nining among tulumanon sa tuon sa imong kamatuoran, pinagis pagtudlo ka na mos balang Espiritu Santo, tangtanga kini mga babag nga niya sa mga nahuna, nga mo kining ibilin dito sa gawas, aron dili kini mahimong babag sa among pagtutok o pag-concentrate sa imong igatudlo ka na mo nining adlaw kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga suki na, o sa atong mga igsoon diha ni Ginoong Hesukristo. Welcome. Nausab dining atong adlaw-adlaw tulumanon pagtuon sa
pulong sa Dios nga gitawag nato sa English o the process of spiritual momentum. Okay, niya pa kita magadupot niining atong tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Soteriology, ang doktrina o pagtulunan sa kaluwasan. Okay? Magpadayon ta karon. Diin kita muhunong atong ipadayon kini. Atong giingong kanimo kagahapon nga our Christian life cannot move an inch forward apart from studying, learning, believing, and applying the Word of God. Di man studying God's Word is one thing. Apan, ang imong pagtuo ni ana, dawat ni ana sa imong kinabuhi, o paggamit niya ana sa imong kinabuhi, that's another thing. Now, of course, nasayo na kita nga ang pulong sa Dios nagapadayag sa it reveals the treasures of God's plan for us. As we advance from being baby believers, babes in Christ, ngadto sa espirituhanong pagkahamtong, only then can we begin to execute the protocol plan of God. So niya kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2, is what we have to focus right at this point in time. In fact, kining atong pagtuma ni ining maong bulungaton, unsa kini kapaagi nga gikinahanglan nga atong hatagan sa gibugaton. Kay kini mo'y panahon nga kita nagaandam sa itong kaugalingon. This is the preparation time. Preparation for the time nga kuhaon na ta sa atong magbubuhat. Either by physical death or rapture, whichever comes first. So, mao na nga nangandam kita. Kay ang tinuod, mao ra man gyud lagi ni atong bound ngadto sa langit, inigbiya naton ining kalibutan na. So mao na nga mando sa Dios, 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kini atong ibuhat adlaw-adlaw, this is the process. Mao kini ang paagi nga gitudlo sa pulong sa Dios aron ang atong kalag magatubo. Kay inikauman sa atong kinabuhi nining kalibutan na, when our life is over, then off we go. Off din hining kalibutan na, then we go to phase 3. Phase 3 mo naman kana ang atong pagkamagtotoo dito na sa eternidad. Okay? Kaya dito wala na'y kasakit, wala na'y pag-antos, wala na'y luha, wala na'y paghilak, wala na'y kamatayon. Kaya ang tanan ng labay na. Revelation 21:4. Diyan usab sa 1 Peter 1:4 and 5, and into an inheritance that can never perish, spoil or fade, kept in heaven for you. Natong mga magtotoo, na gahuwat natong mga panulundon. When we depart from this world, we are going to come face to face with God. Naong sa naong yun. 2 Corinthians 5:8. And when we get to heaven, we will be there uban sa atong binanhaw ng lawas, minus sa atong kinaiyang mga sasala. You see? What a day would that be? So we are called believers in eternity. Sa diyang mubiya na tanin ng kalibutan na. When we get to heaven, we're going to see and come face to face kang Ginoong Jesucristo uban sa iyang binanhaw nga lawas, o kita
with our resurrection body also. Kaya dito sa langit, we are going to know each other. Mag-ilanay kitang tanan nga mga magtotoo. So muna nga, ayaw kalimot, itong tulong kabahin sa plano sa Diyos. Salvation, believer in time, believer in eternity. I hope na himo na ng second nature nimo sa imong kalag. In phase 2, karon, ini nga itong panahon karon, ang Diyos nagamando ka nato nga patubuon ta diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo. Segundo Pedro 3:18. I hope also nga nasilsil na yun na nimo diya sa imong kalag. Ang magtotoo has to be consistent. Kinahanglan siya consistent in the post-salvation epistemological rehabilitation. He should keep on keeping on sa iyang espirituhanon nga pagtubo. Spiritual momentum, because this is the process of building up our spiritual muscles. O gawas pa niya na kita kinahanglan nga ma-oriented na gyud kita sa grasya. Aron kita magatubo nga espirituhanon. Nainomdom ka ba nitong ECS? Edification Complex of the Soul, kung gitawag kini og dakbalay nga tukuron po ni nato. Automatic man na nga pagtukod o kini as a review, ang foundation gyud ni mao ang feeling of the Holy Spirit. Diyan ang unang ang niini mo ni gitawag og grace orientation. Sundan ka na sa mastery of the details of life. Sundan ka na sa relaxed mental attitude. O sunod, mao na gyud ang kalipay sa Dios. Perfect happiness. Kita nagaambit na niining hingpit nga kalipay sa Dios. Just imagine that. So mao kini ang ECS, Edification Complex of the Soul, nga ipatukod ka na sa Dios sa atong padayon sa atong pagkinabuhing Kristohanon. So 1 Peter 1:4 and 5, again, verse 4, we have a promise from God that we will come face to face with God. Garantisado ka na. This is guaranteed. Dili kita mo nagagarantiya, kundi ang Diyos pinagi sa iyang pulong nga atong gituuhan, atong gidawat. Now, there's a 2 Corinthians 5:8, nag-isgot ka ng resurrection body. Kay hatagan man kitang tanang mga magtutuo sa binanhaw ng lawas. After the rapture, o kini atong madawat didto sa langit. When we have the resurrection body, we have no more old sin nature. Tiyan mo na. Wala na magatintal ka na to, lawgaw sa atong espirituanong kinabuhi. Wala na. That's a thing of the past. While we are still on earth, samtang niyapatan nining kalibutan na, nagidumala ni Satanas, ang nagunang kaaway sa Dios, we have to imitate our Lord Jesus Christ by using sa iyang panguna-una. 1 Corinthians 2:16. We only can imitate the Lord Jesus Christ by using His mind. Kay way makalabaw sa iyang panguna-una, just as Isaiah 55:8 and 9 says, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So na kitang mga magtotoo must live in the light of eternity through spiritual momentum, meaning filled with the Spirit, and we execute the unique spiritual life. Moro man ay higayon nga kita tuman nining talagsaong matang sa espirituanong kinabuhi
sa diha nga kita napunan sa Espiritu Santo. No way nga kita maka-execute apart from being filled by the Holy Spirit. So akong balikon nga, ang eternidad gigarantiya ngadto sa tanan nga mga magtotoo. Eternity is guaranteed to all believers. Apa na pangutana? Ano man, nga na may mga magtotoo who are afraid to die. Mao gini usas mga pangutana. Magtotoo na sila, luwas na sila. Mga tagalangit na sila, pan napa may ilang kahadlok mamatay. Okay. Why? Ang tubag, nag-unagin ini, wa sila'y kamatuoran. No knowledge of truth. Nga numang no knowledge of truth man, wa may gana. Di man sila wa man sila'y pagpanumbaling sa mando sa Dios nga patubuon ta sa iyang pulong. Wala. Negatibo. So wala sila'y kaalam sa kamatuoran. No knowledge of truth. Ikaduha, nagpabilin ka ng gitawag o preconceived notions diha sa ilang kalag. Ang ilang randang mga gituuhan kaniyadto, mga superstition, mga tradisyon, mga ritual, mga tulumanon sa simbahan, all of those na amutang ka nag-preconceived notions. Unsa pa man, they have wrong priorities in life. Mao gini tulo ka nag-una nga hinungdan ngano nga mahadlok pagyud ang magtutuog kamatayon. Mahadlok ba mamatay? You see, ang plano sa Dios alang kanato giandam na didto pa sa kaniadtong wala pang tanan. God has already prepared in eternity past ang plano niya sa atong kinabuhi. Siya mismo mao'y nagapahilo na nini, nagamugna nini. Kay, kung bahay na ganit si eternidad, it cannot be described by human words. Dili. In fact, it is beyond human description and expectation. Wag yung mga pulong nga tawhanon nga makahulagway bahig eternidad. Now, of course, ang atong langit nung amahan, our Heavenly Father, assures and guarantees our place dito. In fact, our place there is described as mansions. Doon ka sa Juan 14:2, in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. Now, just imagine, mansion. Now, ang Roma 8:1 nag-ingon, there's no more condemnation. Wala na. Wala na paghukom sa tanan ng mga magtotoo. Inumdumi, nga kitang mga magtotoo, nahiusa na dugtong na kang Ginoong Jesucristo, o that is eternal relationship. Di na matangtang, di na mabakwi, di na makansilar. Hangtod sa hangtod na kana ang atong pagkaiusa kang Ginoong Jesucristo. Ephesians 2:8-9, ayaw kalimti. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Diyaw sab sa Titus 3:5, not of works of righteousness that we have done. See, human gyud sa, by the way, human sa pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church. Mao ang judgment seat of Christ. Mo'y mubanos na yun. Og ato ning gihisgutan in the past nga kining judgment seat of Christ, di yun kay judgment, dili yun kay paghukom, kundi evaluation time. Unsa may what is to be evaluated? Ang atong mga binuhatan.
dinhis kalibutan. Nakabuhat ba tao mga Diyos nun nga binuhatan o tawhanon lang? Kaya tumantong gihisgutan usab sa makadaghan nga. Ang tawhanon nga mga maayong binuhatan, human good works, gitandi ka na sa pulong sa Dios ni Korinto nga kogon kogon dagami ug kahoy. Now kung imo ka ng duslitan ug kayo mo unsa man na mo sila o it will be burned kay unsa man na combustible man na sila. So tungod kay gitandi man kana niya na sa evaluation time dili na kana magantihan, you see. Kaya ang judgment seat of Christ dili paghukom kundi dili pagunsa pagpanghatag na sa mga purong-purong mga ganti, you see. Evaluation time before that kanang distribution of our kanang rewards, you see. So matang yung kahoy kogon dagami sila o dili kana magantihan. Whereas ang kadtong divine good, Diyos nun nga mga binuhatan, nangano man na Diyos nung binuhatan man to, tungod kay ang magtotoo sa pagbuhat niya mayong binuhatan, dito niya buhatan dito sa sod, sa operational divine dynasphere. Sabtag na. Kaya kung tuwa ni mo buhatan dito sa gawas, natuwa sa iyang gahom, dapit nga may gahom sa tanas din, kahoy kogon dagami. Pagkaroon kay gibuhat mas magtotoo sod sa iyang tukmang dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasphere din, kadtong maong mga bayong binuhatan, nahug kadto og Dios non nga mga binuhatan. Sabot? O kana lang ang magantihan sa Dios. That is the only good that is rewardable. Og kay gitandi magana sila og kanang pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato. You see? Silver, gold, precious stones. Dusliti na, masunog man na, nili. They are non-combustible ug busa nagahisgot gihapon ang Korinto bahin niya na nga kana lang ang mayong binuhatan nga magantihan sa Dios after the rapture or during the judgment seat of Christ. So, hinumdumi na to kung unsa ang or what's going to be evaluated. Our works, whether human or divine good, are going to be evaluated. Now, ang binisaya agad sa akong paghubad nining evaluation is panahon sa pagtasal. Okay? I don't know, mudawat mo po kaniya ng binisaya, basta kay mao ni akong susihan sa diksyonaryo yung binisaya o in English. Now, kaya naman ko na 1 Corinthians 3:11 nga, for no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. Kaya ang foundation, tukuranan, patukuranan, mo man si Ginoong Kristo. Our works will be manifested, evaluated, tested by fire. Pinagis kalayo. 1 Corinthians 3:13. So 1 Corinthians 3:12, if your works are human good, wood, hay, stubble, combustible, or if your works are divine good, gold, silver, precious stones, non-combustible. So, gani, tuwa pa ang ipang-apod-apod dito. Gitawag og escrow blessings. Ephesians 1:3, God is prepared for us in heavenly places. Now, if we walk na nagawi kita sa atong kinabuhi on earth, pinagi sa epistemological rehabilitation, makadawat kita sa atong escrow blessings. Blessings in time or na po'y blessings in eternity.
Kaya dito ko sa langit, sa ato ng hisgutan, doon na tayo Museum of Heaven. Museum of Heaven. Tuwa tanan na pundo. Tanan na ito mga ganti, mga purong-purong, that we deserve. Unya, kung puros ragyod mga tawanon, ng mga yung binuhatan, human good ratanan, nasod sa Museum of Heaven, kadto na mutang lang siya, handumanan na lang. They become a memorial of lost opportunity. You see? Memorial of lost opportunity. Usik kayo. Kay ang Diyos go, naghahatag ka na itong mga magtutuos, tanan nga mga kahigayunan, aron kita mahimong mananaog, nikao, conquerors in life, and in the life hereafter. Mo ni kabubuton sa Dios, mo naghihatagan tas tanan nga mga kahigayunan, opportunities to become winners. Apan, it's a matter of choice lagi. Okay? So, as a review, 3 phases of the plan of God: salvation, believer in time, believer in eternity. O, in fact, God's plan is problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. Kitang mga magtotoo, gimanduan sa pagtubo diha sa unsa grasya kay balukang Ginoong Jesucristo. Ayaw na nain taon kalimti, 2 Pedro 3:18. Kay we are expected to become winner believers in this world. Dini pa, dini kalibutan na. Unsaon? Pinaagi sa pagpuyo didto sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios. God's royal palace nga giandam niya gitagana kanatong mga magtotoo nga atong puy-an samtang niya taning kalibutan na aron kita magmadinaugon batok sa tulo nato ka mga nagunang mga kaaway espirituhanon, the world, the devil, the flesh, ang kalibutan, ang sistema niini. The devil ang yawa, ang iyang mga demonyo, o flesh kining atong kinaiyang mga sasala, ato kining kanang pildihon o dagon o sa pa ang imong padayag ni how to express, how to describe this, that God can pour His blessings nato kung kita magmadinaugon. You see, every believer is expected to reach capacity stage. Mao ka na ang kabubuton sa Diyos nga unta ang tanan na di man pud ang tanan lagi kay maumita ng ang atong volition magi atong atubang everyday. Kay ang tanan sa atong kinabuhi decision making. That's what I have always emphasized nga. All of life is decision making. No, yung mo gitag decision, sugod pag yun na ng bangon na ito, mata na ito sa buntag. Himo na tag decision. Ano sa man, himplo. Mangilamos baka ko karon na, di ba? Volition ang pangutanan ni mo niya na. Human mo pangilamos, mamahaw ka, magandam kasi mong pamahaw. Mamahaw baka ko, di. You see all of this. Ang tod nga matog na pugka sa gabi, o pahuay na pugka. Decision gihapon. Tanan, all of life is decision making. O kita ba ang manubag sa unsang decision nga itong himuon? Sabot? So we are expected to become winner believers in this world. Every believer is expected to reach, to attain capacity stage aron nga siya magkadawat sa temporal nga mga panalangin. You see, kung kita magmatinumanon, nagmakugihon, nagmalahutayon, nagmasigihon, kanang matinud-anon gayud sa atong
pagsunod sa mando sa Dios nga patubo na atong kalang pinagis pagtuon siyang pulong adlaw-adlaw. Then sa pagkabot na nato diyan ang atong tumo nga maong espirituhanong paghamtong, then tuan ni huwat nga ibubo sa Dios nga ni kanato blessings, success, prosperity, promotion. Ibubo na sa Dios. Mga panalangin, mga kalampusan, mga kanang kauswagan, imong kanang promote nimo, pagpausbaw kanimo, or else na ay katalagman, kapildihan, kanang pagtunglo o pag-us-us nimo, demosyon. Pili. Mao ni atong kapilian. Kaya kung kita negatibo, kung ay pulong sa Dios, we cannot reach our goal, which is spiritual maturity. Mao man ay ang atong madawat kadtong mga blessing, success, prosperity, promotion. Kung di ta magtubo, kinabuhi lang tag pareha sa mga di magtutuo kay huwag man tay kamatuoran, then ang ato lang yung madawat, adversity, failure, cursing, demotion. Pilde. Mga pildiro. So kita, produkto rin sa atong decision. Basta? Always remember the two kinds of good works na ito na po nagibalik. Human good, dead works, dili madawat sa Dios. Unacceptable by God. Kay kini combustible, dali lang mo masunog, maugdaw. So human, good ka na. Apan ang Dios, buot nga kita magabuhat og divine good. Kay maora ni ang madawat sa Dios, nga matang sa mayong binuhatan. In fact, dili kini sila masunog o mapaig. They are non-combustible. So therefore, 1 Corinthians 3:10, our works will be evaluated dito sa judgment seat of Christ. Now, ato na po ning ipadayon ugma. Di nila una kita kutob karon ang atong mga binuhatan lagi will be evaluated dito sa judgment seat of Christ. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining imong mga pulong, kamong gitun-an nining adlaw, hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.